Maayong adlaw pa nato mga kainday no. Mao day ni ang atong adlaw karon tinglaban na po si Inday. Na porting daghana sa bulingon guys. Kay usahay man gud mga kainday, mga ka guys o mga ka-idol. Kay kani atong bulingon no, matingob og laba usahay sa panahon nga walay tubig. Kay among tubig diri kausunon wala mi pusit. Nami pusit sa una nahunong kay naputol ang supply sa among government diri sa tubig. Unya labi na jud og wala say init magsigig uwan mo nang atong bulingon magka tingob-tingob gyud in town. Unya malipay ra gyud ko ana kung ang akong anak no makatabang nako sa paglaba. Kay makapower lang po siya tabang nako glaba no kana ra gyud wa say klase ug dili siya busy sa iyang eskwelahan. Usahay na adlaw nga wala siya klase pero busy pud sa iyang module. Kay ang klase diri dili man sad kada adlaw pero naa sila'y pabuhat sa maestra ari sa balay mo nang ang inahan maningkamot lang gid og laba nga bisag uwan nang labagi ko atong mga bisag nag-uwan gani ako lang gi hay diri nga naiatop may na lang may ban-ibanan pero karon ni balik na sad og kapundok ang atong bulingon kay walay kuan way tubig usay busy ang atong tigkaos mo gina ang papel sa inahan no nya mo na karon ang itong anak kay sabado man nakatabang-tabang siya nako siya gamay karon na tabang siya nako glaba. Thank you for watching.